Ayan si Alan guys, nagmasa para hollow block. Awag di dyan ay ba? Meron kawat sa nandra. Yung magkita nga, mag-green ko yan. Nag-sideline siya guys kay Domingo. Ayan. Ay lang kakalusin mo lagi. Bugnaw na ilmer eh. Balik ke sini ya. Nunggu yung kitang paayos lang. Butang di mana? Lari na. Katulaw-law. Dia tengah dia mau. Bisa. Masih kasihan. Mana po sila karong kay palungan pa sa pamahaw. Lungad laon to sa kay. Sara nilang kuan Portland. Lami ini. Lupa. Nunggu tubig. Hi guys, tay. Halo, tay. Ito may buhat. Tagal ma? Ayan siya tatay, guys. Ay, taguan siya. Lungag. Ayan si Lolo. Ayaw na ko na yung tatay. Ayan ako na yung tatay. Naghulma. Naghulma. Hulma. Ayan. Ang tao na lalaki na yun. Sa bahay ba? May taluni. May kuwan yan. Nabuntan mo. Kadlaw po sila naglakaw kung alas 5. Ito ba? Ito orang mau lagi. Naghulma na si tatay, guys. Lola pagid, guys. Lola.
Mingaw-mingaw si Edi. Ala! Ala guys, nakuha ni Tata. Ito sa Edi katulog. Mingaw-mingaw kasi yan naman isa dito. Masaya dito matulog. Diyan pa si mo anak. Bangasan guro niyo. Oo, kabang basta yung anak ginubaan buhat na sila sa kanilang Matay ka tayo, hindi na kaya na. Ay, pagkatay kay. Tapos na rin. Wala. meron ni Ate. Nanay Edi. Ayan na guys, may na tapos na si Alan. Ayan. Malapit na niyang matapos ang isa kabag. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayan. Konti na lang guys. Matapos na rin yan. Isang bag lang yan guys. Ito guys, ay kaduha na to ka bag. Ayan, gihalo na namin. Isagulan na og semento.